So, ayun po guys, no? Well, para sa karon nga day, gusto lang na ako nga makatabang ko sa inyo kung unsaon pag-start vlog. Well, tanan magid nga mag-start sa pinakaubos, basta dili ta ma-expect nga dito sa tamag ko sa taas. Kay dapat man nato una agian ang pinakaubos sa tamag ko sa pinakataas. So, wala na padugay-dugay pa, tagad ta mo 5 lang ka tips kung unsa inyong kailangan para magsugod na ka-vlog. Well, number 1, camera. Dagan kayo gusto og camera, like kita na ko sa mga social media nga ingon sila nga gusto ko mag-vlog pero wala pa DSLR. Gusto ko mag-vlog pero wala big camera nga tsada og quality. Well, bro, mali. Mag-start lang ka kung unsa ang naa sa imo. Well, natural naman ang naa. Cellphone. Muna akong ginagamit karon. Ang akong cellphone nga ginagamit is Huawei Nova 3i. Dili din ni sponsored. Tsada pa siya nga camera kay bisag dili kayo ingon na tsada ang quality pero makapag-vlog. Mo na atong purpose, di ba? Mag-vlog. Basta na kay cellphone, makapag-vlog ka. So, after sa camera is power bank. Well, sa matong buhaton, kung cellphone atong gamiton tapos malobat, syempre, power bank. Ako siyang gibot nga og electrical tape para in kaso mahulog, dili kay siya yan na crucial. So, mo ni akong power bank na ginagamit and gamit kay siya kay in kaso na kasagawas or na kay travel vlog tapos malobat ng imong cellphone, syempre na kay spare na pang charge. So, okay. So, about sa microphone, dili man kayo siya ingon na needed ang microphone. Pero og na makay budget para sa mic pagpalit kay gamit siya. Pero sa katong start pa lang, dili mo kayo siya recommended nga mag-mic ka. Pero kung na kay kwarta gid lagi, makapalit ka. So, ang akong ginagamit karon nga microphone is Rode Video Mic Me. Dili di ko sponsor, di palit din asa akong dad sa Dubai. So, thank you kasi mo paps. Kaning microphone ang akong ipapalit is mao pod ang compatible sa kaning cellphone or sa any Android device or iOS. Tripod or bisan unsa basta kay magamit nimo. So sa ako is nako tulo ka tripod. Ang kaning ginagamit na ako karon is ang tripod nga para sa mga sit down vlogs. Kani pod nga tripod is mo niya akong ginagamit kung maglakaw ko sa mga mall. Mo ning pinakadako na ako nga tripod nara. Ginagamit na ko siya sa pag-travel or sa bisan unsa man nga outing and kung gusto ko mag-vlog sa katong nga day, mo ni akong ginagamit. Well, content. Mo maganda ang murag main reason nga dugay kita makapag-vlog kay maguna-una ta sa content. Hindi ako'y natanaw nga isa ka vlogger nga ingon siya nga dili daw lisod nga maghimo og content. For example, hilig nimo shoes, hindi mag-vlog ka ba sa shoes? Hilig nimo mag-travel, hindi mag-vlog ka ba sa travel? Hilig nimo magkaon, hindi magmukbang ka and makeup tips kung paano dili sumabusog. Wow, paano? Tagalan. So yun, ingon na lang daw kasi yun maghimo og content. So, how to gain subscribers or views. So, tips lang yun din ako kung unsaon. Dapat makuha gini mo ang attention sa mga tao. Labaw nagnaka sa mall or nakabsag sa gawas inyong balay. Dapat inyong makuha ilang attention. So, para sa ko, for every equipment nga ma-add sa ako ang vlogging equipment is makagain siya confidence. So, kung magdala ko ani, mailan nila nga vlogger ko. Kaya na ako'y tripod. And gahapon, nagpa-make ko ani. Di ba? So, kung maglakaw-lakaw ka sa mall or bisag asa man nga place nga crowded, ilang makita diretso ang imong channel. Nagpabukan sad ko og logo sa likod. Thank you di kasi transfer it CDO nga team diya sa SM Downtown ko nagpa-print. Thank you kasi yung tanan sa pagtabang sa pag-achieve sa akong goal nga makamake og ingon ani nga t-shirt. Thank you kayo. So, nato sa pinakala sa pag-edit. About sa editing is you can edit naman sa bisag asa ni mo gusto nga mag-edit na may libre nga kay master, power director, mga nana lang. Okay naman nga diya ka mag-edit as long as ma-edit nimo and diya ka comfortable nga mag-edit. Pero sa ako nga dali kay gapangutan na kung as ko ga-edit. Ka-edit ko sa Wondershare Filmora. Diya ko ga-edit. Pero kani ako tiwason ang kaninga videos sa gamay lang kayo nga istorya. Kung gusto gid nimo ang vlogging, buhaton nimo ang tanan para lang ma-achieve ang imong goal. And kabalo naman taon sa atong goal mga vloggers. So yun, unta nakatabang ko and good luck sa inyong tanan. So yeah, mao na lang sa to para sa karon nga day. Kita na sad ta sa sunod na vlog. And shout out din ko kay Daphne Grace Soto, kay Joshua Kyle Cabalan,
and kay Kyla Del Castillo. And thank you kayo sa inyo tanan kay nagtan-aw mo sa akong vlogs. So yeah, maorat na and kita na sabta sa sunod na vlog. Peace out.